Nindot sad ning pangutana sa usa ka sumusunod ni Kristo, ningon siya, "Jutay rabay maluwas?" Wa man siya moingon, "Daghan ba ang maluwas?" Unsa may tubag ani? Ningon si Kristo, "Dili daghan, dili sa jutay, depende sa paningkamot." Nya ningon dayon siya, "Daghan ra bang musulay sa pagsulod sa ganghaan sa langit nga sigpit kaayo?" Nya dili makasulod. Unsa may nakapahimong sigpit sa ganghaan sa langit, mga igsuon? Dili gina siya literal nga sigpit, kanang pitos ba? Unsa may nakapapitos ana? Ang atong mga karga. Karga ba? Daghan kita gipas-an. Ug unsa may atong gipas-an kasagaran? Mga sala. Lingiyay mong tupad. Napilaron kabuk imong sa. Ang di mo lingi, di kasulod sa langit. Lingi aba imong tupad, ing napilaron kabuk imong sa. Oh, siging pamakak, siging kalaway, siging puyo-puyo, siging panikas, siging premarital sex sa mga batanon, siging kabit-kabit, siging pangawat, siging pangurakot, siging panaot, siging pamatay anang bata sod sa tiyan, pinaagig aborsyon, siging palaygit, siging inom anang mga pills, siging usab anang hinimos Ginoo, mga colors buhok, mga kilay, mga pilok, mga kuko, mga colors now, hasta pang genital organ, usbon pa, perting daghana ginatugsa. Unsa man ang sala? Mahitabo ng sala matag higayon nga mosupak ta sa sugo sa Ginoo. Kada ginato supak sa iyang kabubuton, sa ana siya. Sala gina. Mo nang ang atong amahan namo nag-ingon gyud, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Kada nato supak, sala na. Usahay ang atong anlag sala kana manong dili sala. Nanglitan ron imong anak gadagandagan, unya nadagma, hapakon hinuon. Nganong kasi kag dagan? Gibawal din as Ginoo ang pagdagan. Daghan magi magsigig jogging diha. Nadagma lang, hapakon man noon. Lingaw kay imong mga anak, siging dagandagan sa inyo, ambak-ambak naman, ana hangtod na tukmod ang imong flat screen nga TV nga gitungtong sa lamisa, nahog, nabuak, gilatos ang bata. Sa din na. Nga lingaw ra man to silang dagandagan. Di ba? Ah, lingaw kay kito dito sa LA, natod pas video kato sila si Anhing Tantoko, sige mga itong kanta og "I Will Survive." Naura man ko ng lingaw agad. Nabuak lang TV, pero dili to sala. Ang sala kanang imong pagpanghapak, kanang imong kasuko, kanang imong kahangol sa kwarta. O na kanang kwarta makabuang gina. Nya unsao man aron dili ta mailad sa kwarta? Mayo kay bright kay mo. Ihurot nagpalit og slot. Mao na ang sugo ni Kristo parting kwarta, ingon siya, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos." Nya kinsa may kabos karon dinhi sa atong katilingban sa Compostela? Ang simbahan. Mao bitang namaligya tag slot kaning Grace o kaning PSSP kay nagkinahanglan ta og kwarta, kabos. Nya ikaw nga naa dihay extra, pananglitan naa kay 200, 100 ra man ang atong slot. Oh, unsa may imong buhaton? Ibilin ang 100, ipalit og slot ang 100. Nya kay naa man kay 1,000, ibilin ang 500, palit ang 500 og slot. Nya kay naa man kay 10,000. Di lang nato ingnon 100%. Ang gusto ni Kristo, 100% bang ihatag? Ay lang, 50% lang. Naa man kay 10,000, ibilin ang 5,000, ipalit og slot ang 5,000. Nya kay naa man kay 100,000. Wa kay 100,000 karon. Ay pamaka. Oh, kanang naay 100,000 nga di gyud mo palit og slot, di mo kasud sa langit. Sigpit ang langit para ninyo kay daghan kay imong kwarta pero di ninyo ipanghatag. Pareha ko na kana atong pultahan, lapad man gina. Kana atong pultahan ba? Lapad kay na. Sige. Magbutang tag usa ka tawo diha atong pasudlon, ikarga nato kanang tanang lingkurana na asgawas. Atong ikaw-it niya, nya pasudlo nato siya ng pultahan. Kanang tanang lingkuranan as gawas ba, hikta na tong pisi, ato ikaw-it niya, nya atong pasudlon, kasod siya. Dili, mahimo ng sigpit tungod sa iyang bagahe. Pero iya nang kuhaon, maglakaw siya diha nga way da, aparte luagaw eh. Daghan kay kag attachment, na-attach sa bana, na-attach sa asawa, na-attach sa kabit, na-attach sa cellphone, na-attach sa laptop, na-attach sa internet. Pari, attach kolekta, na-attach parokya. Dad-on na nimo tanan ngadto sa langit, na di ka kasud. Muna ingos Kristo, biyai ang tanan, biyai gid ang tanan. Sakit ni siya. Mao ni ang gitawag sa second reading isi pasumbingay, kastigo sa Ginoo. Unsa may kastigo sa Ginoo? Ang iyang pag-ingon, biyai ang tanan. Dumti ang imong kaugalingon, dumti ang imong mama ug papa, imong igsuon tungod kanako. Sakit kay na, mura sad nang kastigo. Pero mao ra nay kastigo nga kun atong sundon, makalipay nato. That's why, oh, biyain ang imong bana. Higugmaa si Kristo labaw sa imong bana. Sunda si Kristo, ayaw sunda ang imong bana. Unsa may mahitabo? Magsigi kag higugma sa imong bana tungod kay gisugo kang Kristo, higugmaa ang imong bana sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ka mamatay. Maminaw na ka, mingon ka, yes Lord. Abot ang imong bana, porting hubuga, gilamparo dayon ka. Mingon dayon ka sa kasakit og sa kalipay. Ana, niya gikuha sa bana ang imong kwarta kay iyang isugal, mingon dayon ka sa kahamugaway og sa kapitos. Nya kay imong bana nisuyop man gadag sundang na bad trip, gitigbas man ka, mingon dayon ka hangtod ang kamatayon, mobulag ka nato. O di jud ka mo atras, ngano man? Ngano man, nagsunod man kas Ginoo. Wa man ka magsunod sa imong bana, kay nagsunod pa kas imong bana, makigpatay ka. Di ba? Kakuha na mo? Sige, lingya ko no imong tupad. Ingna, musugod na kagpalit og slot. Ingna ko no, 50% lang sa imo karong kwarta nga naa nimo, 50%. Unya wa kay kwarta, unya ako pader, wa man koy kwarta, estudyante man ko, pangitag kwarta, pangawat. Pangawat. Nya kinsa may imong kawatan? Ayaw ng laing tao kay makasa man ka ana. Kawati ang imong kaugalingon. Pananglitan, gusto unta ka mosakay og motor padung sa eskwelahan, 5 ka adlaw balik-balik napo kasakay sa motor. Kawati, ayaw nagsakay, paglakaw na lang. Ingka kapuya sa dana, pader kasakit sa dana, mauna na ang kastigo nga makapanindot sa imong kinabuhi. Nya pila may imong masave, 20-20 man to, napo ka 20, pila naman? 200. O di kapalit kag duha ka slots. Unya, wa pa gyud ka kapangawat, ang imo rang kaugalingon ang imong gikastigo. Mao nay gitawag og sacrificial offering. Mao nay gibuhat ni Kristo. Giluwas ta niya pinaagi sa pagkawat sa iyang kalipay og sa iyang kahamugaway og sa iya mismong kinabuhi. Gikawat niya, namatay siya para nato. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, tinuod nga kawatan. Sige, lingi imong tupad, ingna mangawat na ta. Ingna ba? Ingna mangawat na ta. Kamong sigig inom og Red Horse, kawati ang inyong kaugalingon, ay namog inom og Red Horse, nya kanang inyong budget, ipalit og slot. Kamong mga sigig sugal anang manok, ayaw na mog sugal sa manok, kawati nang inyong para isugal, unya ipalit og slot. Kamong siging pamalit anang inyong mga bag-ong sinina, bag-ong mga sandals ug uban pa diha, unsay urog palit yon. Ayaw na, kawati na na, ipalit na lang nag slot. Pero ayaw pangawat sa imong isig katawo. Karon nabali man ang atong gikawatan ang atong isig katawo. Sa dinagko lang kawat, nay hearing sa flood control ay sikat kaayo. Sa una, kadto na sang BICAM report nga mga blanco. Unya ra ba ang nakaapan, magsige na sila na sila'y balaod anti-graft and corruption, pero ang ila ra sang gamitan kadto ra sang ilang kontras politika. Balean ang graft and corruption nga pwede kang ma-impeach. Kinsa ra man sa ilang gisigihan og duki-duki, kadto ra sang 125 million nga confidential fund sa Vice President. Unya di ang kadto daing mga billions billions sa laing opisina, labi na gyud sa office sa presidente, sa Congress, sa Senate, naa man sa sila confidential funds. Wa lagi to duki-duki ah. Wa sa kato didtoy questionable nga mga transactions. Ay lamog tubag. Na karon flood control, flood control. O naa man ay mga role gyapon anti-corruption. Ala, nasulti nas pangulo, mao ni mauna na ay nagbinuang, na bigbinuang, na ay ghost na sikat kay ron ay na usa ka pamilya nga pobre kunos una, karon gaparid ang iyang mga sakyanan nga mga mahalon kaayo. Nya nagsugod kuno na, matod pa niya sa interview, sa dihang na, na nakatransaksyon siya sa DPWH. Oh, ana. Diha gyud kuno gasugod ang breakthrough sa ila kunong sa una maglisod pa kuno siya ibayad sa tuition fee sa iyang anak. Ana, mangutkot pa siya siyang o. Pero karon kuno, thanks be to God. Sige na lang siyang pili og mga nindot nga sakyanan. Kada niya sulti, mura siya Ginoo nga "Let there be light," and light comes. Oh, ana, unsay iyang mauyunan nga sakyanan, mapalit na niya tungod sa iyang transaction sa DPWH. Ambot og unsa ka to. Natanawa lang niyo social media. Nya unsay gibuhat karon? Ah, ni-react ang Comelec, akong nabastian. Ingon din Comelec, basin og kining mga illegal nga transaksyon sa flood control, kaning nangurakot nga mga contractors, basig nagsuporta ni og mga kandidato. Gidili ra ba na sa atong Omnibus Election Code nga mudawat og mga suborno or suporta para sa candidacy gikan sa mga known nga mga kurakot? Ah, ila na sang gi-review. Naa na sad sila gi-pinpoint mga tulo kuno kabuok kontra gyapos politika. Ay, susihan na lang tong tanan. Naa jud kay wa mo dawat og suporta nila diha. Basig na. Ha, bisan kay dinhi simbahan, dawat man ganita. Ah, di man sa nako isulti. Bahala na mo diha. Mao bitan ng slot-slot ang ato aron why patas tanan ba? Patas. Basig nagpaabot mo nga akong isulti, gikan ni Mr. So and so 10 million, gikan ni Mr. So and so 100 pesos, gikan ni so and so 1,000. Dili ko ingon ana, mga igsoon. Og mopalit mog slot, ilista ng inyong ngan didto, ibutang ang inyong telephone number kung mahimo, pero dili na nato dinhi isangyaw. Ngano man, sa mata sa Ginoo, ang nihatag og usa ka slot og ang nipalit og 1 million ka slots, pariha ra nagbalyo. Kay mao man ay imong gugmas Ginoo. Mao man ay imong offering. Di ba ang slot? Naman to'y atong gimining sa slot. Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Treasure in heaven. Nya, ma-measure dahil ng sacrifice. Basig gaan kay nimo ang 10,000. Bugat kaayo sa imong silingan ang 100. Paghatag, pagpalit niyog slot, imong gipalit 10,000. Gaan kay na nimo, sinsiyo ra na nimo kay bilyonaryo ka. Nya kadtong imong silingan nga nag-drive lag tricycle, nipalit og slot worth 100. Kinsa may mas dako ninyog sakripisyo? Pareha sa byuda. Nihatag siya 2 ka sentabos ngadto sa templo. Pero mao na lang dito iyang nahibiling kwarta para ipalit og pagkaon. Kinsa may mas dako nilag sakripisyo? Katong nanghatag og tag 10,000, tag 100,000 nga 10% sa ilang income, o kadtong byuda nga 100% sa iyang kwarta iyang gihatag? Mao na anha ta sukdon sa Ginoo sa slot sacrifice. How much sacrifice you engaged? Nya ang gugma, masukod ay ng gugma di ay. Masukod na. Oy, love has no measure. If you want to measure love, unsaon man pag-measure? Use no measure. Mao na giingon sa usa ka pare nga ako nadunggan, the measure of love, the measure of loving is to love without measure. Sabot ba mo ana? Tong measure measure. Oh na. Nya karon ato mong i-update sa atong love, ha, sa atong slot. Ang atong slot karon, ang atong grace, ang atong halin niabot nag 44,375 ka slots, napay 655,625 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, nakadawat na sa tag 148 ka 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya katong atong slot para dinhi sa atong ongoing nga mga purchases, mga repairs and constructions dinhi sa atong Compostela Parish, katong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 6,221 ka slots, naapay 93,779 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni siya 162 slot challenge, equivalent sa number of years sa atong parokya, tag 16,200. 7 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit nato og slot. Salamat kaayo. Nya unsa na may atong gigamitan aning atong slot sa kaning kuan PSSP? Pipila lang ka mga update. Ang ato yung total nga nadawat sa PSSP in the amount of pesos is 622,197 and 9 pesos. Nya ang atong gigamitan namalitag equipments, mga appliance, furnitures and fixtures, sama aning atong TV monitor, mga fire extinguishers, mga electric fans, mga beds didto sa among higdaanan, cabinet, ana. Nya naa sad tay gi-repair nga atong sound system, ni worth na siya og mga 411,692. Dako-dako na siya. Nya ang mga salary sa atong nagtrabaho dinhi, mga 35,000 kapin. Nya ang didto sa cemetery ato man gitrabaho ron, gitiwas na to atong mga nitso, nasa didto 37,000 na ang atong na-spent, 190. Nya dinhi sa mga cleaning materials natong gipamalit, kaning tanan dihang gipang limpyo nato sa palibot og sa sulod, ni gasto sad na siya og 65,696. Nya sa atong contractor nga nagsugod nagtrabaho dire, nasa tay gi-partial nga 100,000, ni total og 649,597 and 41 pesos. So napatay deficit nga 27,432. Nga din man na gikuha na didto sa ato ng kolekta. Kolekta ba? Nihog ba mo sa kolekta? Na, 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 liningi ay dayon. Narabay ni reklamo nako dinhi nga usas atong kolektora, hapit kuno siya maumod diha. Na kung anong hapit man ka maumod ter, ingon din siya, bugat kayong sibot, pader. Karon pa jud ko kasuway, pader, nga nibugat ang sibot. Nya hapit ko maumod nako, murag bati man ang atilimad-on ter nga nibugat ang sibot. Insa ngano man nako pasabot, sinsiyo mo'y gihog. Ingon sa tungusan ni tubag sa na na ato mga kolektora dia gamitin mami ato ni tubag sa usan sa mura maganigi pamaulan akong diri, pader, kanang sigigda na sa uban diha mga tiwasuno naman sa tawo na mura kuno siya gipamaulan. Oy, maluoy sad mo sa atong kolektora aron dili maumod, aron dili pamaulan, ayaw nang sinsiyo kay bugat na. Unsa may ihog? Papel. Papel. Pangita mo diyan papel kanang sinsiyo, dadala na sa inyo. Ang papel mo ihog aron ang magtaghoy-taghoy diri sila nya puno ba, puno tan-awon nya magtaghoy-taghoy. Kasi kanang dili kayo puno, wa gani katunga pero gasang kiig gaana. Bugat ba yan na? Mao na ayaw gyud siguro ang imong kaugalingon. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, pagpapanton gyud, pagantos para sa kaayuhan sa uban. Dili kay imong gamiton ang balaod sa Ginoo or balaod sa tao para sa imong kaayuhan nya dauton nimo ang uban. Hasta guning akong humili na may ning sulti nako nga na ako noy naggamit aning akong humili nga gi atake niya ang iyang kaatbang sa politika. Nakadungog ba mo ana? Nakadungog mo? Naama ko no na sa social media. Wa mo kadungog nga naay politician nga ningon, oh, tanawas Padersiano nag-ingon nga kamong mga kurap mauwaw sad mo oy. Sige mog puyo anang balay. Naman gibyo man didto. Sige mog puyo anang dagkong balay, mga nindot nga sakyanan, unya mga kinurakot di ay. Nya niingon kuno dayon tong maong politician kay naaman na sa iyang jingle sa pagpangumpanya. Mao ni ang gisulting Padersiano og di gini siya mamakak. Mo na kanang akong kaatbang mao nay gipasabot. Amot mao ba to'y gisulti ato? Mao nay gipasabot ni Padersiano. Di gina mamakak sa Padersiano. Amot og mao ba tong pagkasultiha kay gipakita man ko. Nako, di man may kaila ana pagsulti atong nagpakita nako ba di man may kaila ana. Nya ako sa nang i-declare ninyo mga igsuon, wa gyud politician nga niingon ako, pader kanang imong humili ako nang gamiton ha kay atakihon ko ning akong kaatbang. Og musulti si ana moingon jud ko may raon tag ikay atakihon. Wa kay batasan. Kanang akong humili para na natong tanan, reminder na natong tanan, kanang pulong sa Ginoo para na sa tanan ug ang balaod nato sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan para na sa tanan. No one is above the law. Mao na ilang giingon. Tanan gyud subject ana. Kung moingon kung kamong mga kurakot, kamong mga dao, sige mog pahimos anang inyong balay nga nindot kaayo, higda-higda mo anang inyong balay nga wa gyud to, samtang ang inyong silingan gisanapas tubig kay wa nay kaagias tubig kay inyong gikural. Moingon gani ko ana, di ko magpasabot nga taga Compostela ra na. Ni ase taga dinhi. Kamong magsigig parking anang mga daan nga huot na nung kay itong parkinganan, di na hinunta kaagi ang mga sakyanan kay inyog yung parkingan, inyog yung butangan sa inyong tindahan, ngano sa yung inyong ilapas karsada, wa na magpasabot nga dinhi ranas Compostela, ni asa dinhi. Tuwa sa na didto sa Liloan, tuwa sa na Cebu City, tuwa sa na sa Mandawi, Lapu-Lapu og tibuok Pilipinas. Mga hangol kaayo og lugar hasta karsada parkingan. Nana magidias kilid. Ah, gabi ay gida ako dito ni Kap, ako lang ni mention ha, nanghid man sad ko niya. Si Kap Joel ba? Kinyo atong ato kaila mo niya? Awa mo kaila? Meeting ni minister niya ingon siya, pader na ako ipakita nimo diri aring kilid in sa inyo man gipa-exit diha ang daan padong diha sa ilang Brad Imon na lugar. Di ba mo exit man ta diha? Nya niingon si Kap Joel, ipakita nako nimo pader, machok diri kay naay na nag-alis dan. Nya unsaon man ni nato pader? O didto mi kuyog mi Brad Imon og uban pa didto nan-aw mi gabi eh. Diha na ba kilid? O kinsa ninyo dihay naa diha? Insa imong paiksiton diri pader nindot man pero inig-abot dinhi tuwi man ni nya nilapas na man sobra 1 meter ang mga structures diri. Mahuot yun, parkingan pa diri mga motor sa kilid. Nganong inyo man ang gibuhat? Kay wa mo maghuna-huna sa atong katilingban. Nako, Kap, og unsay imong buhaton, mo support ra gyud ko. Nya pag uli nako diri nako, bahala mo na mag-away mo diri. May magtaga Compostela ko. Ingon ni scam, "Basta pa dira nananghid na ko nimo ha." Nako, "Ah, sige, okay kayo." Ah, lakaw rin ko diri nako, bahala mo diya. Ayaw huwat taoy nga mag-away-away ta tungod anang atong pagpangilog anang mga lugar sa publiko. Kamong mga individual nga nangilog anang lugar sa publiko tungod sa inyong tindahan, tungod sa inyong motor, tungod sa inyong panginabuhi, please, hunungan na na, makapasigpit na sa ganghaan sa langit. Bagahi na ninyo. Tangtanga na tanan, ibalhin ang inyong parking. Niya man ko nakitaan din nga na nagparking karon wa na. Praise the Lord. Ato silang pakpakan. Na, na ako'y nakitaan ana, di lang ko musulti. Pero naagi uban pertig yung gahia. Sige lang, ato nila nang iampo.